Hello mga ka-doors, welcome back to my channel. Di, limpyo na karon, iangay ko gatanaw. Nasi kuan adto. Nakisay na dana im kauban gar. Tuna, amado. Ay tao ana. Good morning. Hello, good morning. Uban na ho si Janet o si Salome, guys. Ato pang tuhod ani ga. Ana maday ga ko wa pa sila. Wa pa Hello Vlogs nila na. Kani nga video guys, late post na ni. Wala pa ni kuraw. Aning dapita. Pero Kamay karon, naman di ay as of kuraw. now, nakuraw na na dyan. Nana po laing upload na. Ansa tataod mga bot naman to ilang mga materialis, sa mga kauban, mubibo na na. Ano sila? Wa ni mamunga na nganang sa ano. Nay daghan na maanam. Ano? Anak ko anak ana. Di maanam kay daghan mga agi, mga wa. Mga wa ra. Mo din yung murag na dagom kay panganod pero mainit na ni karon tataod. Maadyo ra de pag nakas Bohol net kay deura na Panglaw Garcia. Kay lahir atong Davao ladyo man. Mabiyahe na ni si Janet niyang gabi biyahag na Cagayan. Gikan sa Cagayan, balik Davao. Hapit na yun diri sa balay. Ang suro-suro, ini bisita. Bon voyage net to Davao City.